Welcome to my channel and welcome to my videos. Naabot mi sa balay ni Keke ting paniudto. Ug samtang giandam ang mga pagkaon sa kusina, kami pod nagkalingaw pod mi sa palibot. Ug samtang ako mga pag-umangkon, nalingaw pod sila og mga istorya o duwa-duwa ug samtang akong mga igsuon pod naghimamat sa maong tagbalay. Samtang gi-enjoy ang maong higayon sa pagpangusahay. Hello! Good morning! Kumusta? Welcome! Happy birthday, Keke! O, Dong Orbil. Ang imuhang flower, Dong Orbil, kay pink man. Ito ang lula. Ay, nakalingkod na dyan ni kahayahay. Gikan sa taas ng biyahe. O, kinsa may una may istorya, ani? Ikaw, Dilbil? Ben, unsa man rin kasultin mo, Dilbil? O, ikaw, lula. Unsa man? O, congratulations ni Keke og sa duha niya ka mga igsuon, daghan kay silang mga medals. Kung ikaw o sa ka estudyante mo padayon lang ka og eskwela, paningkamot, ayaw pagsibog og malampos makabot ra ang imong pangandoy nga mahuman. Congratulations Maya sa Ginoo. Si Jai mao kini ang primerong apo sa mama ni Keke. O mao ni ang kalipay sa sulod sa ilang panimalay. Bisan asa kita kung adunay mga gagmay nga mga bata, lipay ang ato mga kasing-kasing, labi na makita nato ang ilahang smile, ang ilang mga mata, mutanaw nato, labi na maistorya sad sa toa. Diba? Lipay kay ta, nakasway ba mana? Mugaan ang ato ang mga pagbati, ato mga hunahuna, ato mga kasing-kasing, kung ato sila makita nga nakasmile. Ug mausab kini ang hinungdan nga ato sabian po ang atong mga gagmay nga mga kabataan alang sa ilang proteksyon o may panglawas. Moari sa ko sa kusina. Hello! Kumusta? Shout out sa nagluto karong sa atong paniudto, sa mga nagluto o nag-anda. Shout out sa mga nag-andam sa atong mga subaon diha. Paspas kay atong panahon karon, mao ta sa gawas ang kadalanan, walay traffic. Ang atong panahon walay hangin nga kusog, walay ulan, walay init. Murag init, murag dili ka ulanon. Murag dagan ng old clouds, di apay iring na moduol. Unsay nahitabo ni Maming ngano nagabaiid man ka diha Ming? Anyari sa iyo, Ming, ha? Ngano man kami? Unsa man imong gikinahanglan? Ha? Uy, gilayatan maguni Ming. Ang kuyawan sa tani Maming. Ay ko pakorati, Ming. Ngano man ka diha? Ano, unsa man ka? Sige baiid sa bus. Ngano sige magkagbaiid, Ming, ha? Uy, asa ngano ka? Asa
sa pamilya. Ano ginusara man kami. Mamina biya o gitan-an ako ang sa atbang, ang kabukiran o ang mga kasagingan o mga tanom na mga green o nakita na ko ang asa na dito sa nining nakita sa nako diri ang kining kahoy nga gianay ay mangyaw ko napapot no niya ang dalan nga padung dito sa taas makita nako diri sa overlooking na ko nahimutangan o nga kanang bukid pwede malakaw pero layo po no dili straight kagi ka masutsukot di ano sa sinining ni doon Ming baiid naman sa kaming oy kaparegon na ni mo Ming sige mang kagbaiid Ming unsa man na pasabot ni mo ana Ming namaraig na siguro ni sinining paregon na kami aha may gami ni nagpahimutangan sa kay maayo Ming anak na lang kaming ha kay padung ko sa ubos Ming uli na lang ko Ming ha kay mangguni sa tadiri Ming kay matagak ka ni kalakihan mo Ming da anak lang kaming ay na pagsunod Ming ha bye bye Ming yay kata matagak na daan ni mangguni tag maayo ni Ming sunod bang kaming oy saan ka diya Ming bye bye na Ming nagbaiid na po ka diya sa balas Ming bye bye Ming bye bye I think andam na ang mga pagkaon karon sa madugay o sa madali mga una ang tanan karon shout out alang sa tanang gidapit sa maong paniudto karon ari nakita isip usa ka pamilya malipay taw magtan-aw sa tong family member labi na sa iyang adlaw nga natawhan nga malipayon siya o nga labi na gyud kung makita na to ang katubagan sa tong mga pag-ampo sa iyang kinabuhi nga diin ang Ginoo nagahatag kaniya protection nga ang Ginoo maoy magagiya sa iyang kinabuhi. We pray for the best and for His salvation. Yeah, haon. Asa to dapit? Ano ba to? Pati hawa, ati kay mo kisunil. Kita ka? Hello, sorry. Ako lang bagi guys. Smile. Eh. Video pa? Oh, butang sa ni. Isa may butang, dili lang. Sige lang, Didil. Eat, Didil. Eat. Hali. Eat. I'm sorry, sir. Yeah. Ikaw. Balik na tayo. Okay, kaya ka nung papas? Hindi ka luwi ka pa po. Bawal ka papan mo lang.